Hi guys, so here our situation today. So ubanay ko ninyo kay our vlog for today is something improvement no sa ato ang gamay nga dream house. And I hope guys you can finish this video. I know guys there's something new sa imong makatunan about me. Ug dili gyud ni nimo makalimtan for sure. No bisan kinsa or bisan unsa pa man ang estado nimo karon sa imong kinabuhi. I know guys nga mga nilabay nga mga adlaw grabe gyud kabati sa ato ang panahon no. So sad to say bati gyud ang ato ang dagan sa panahon but grateful karong adlaw guys kay grabe kanindot gyud sa ato ang panahon. Hey guys, so mayong adlaw unta no nga nindot ang ato ang dagan sa ato ang panahon karon o karong adlaw guys, adlawng Domingo syempre. So adto rayon ta sa ato ang gamay nga payag nga gipahimo. Sukad nga nasugdan na atong gamay nga payag didto sa ato ang bukid mga idol no. So kung mga idol la shout out ninyo. So karon weekly na ta sa ato ang pag-adto mga boss kay every Sunday ra magod ni ang ato ang pag-alima sa ato ang gamay nga balay. Kung mangutana mo mga boss nganong weekly nganong every Sunday ra man niya nga ato ang pagpatrabaho sa atong gamay nga balay mga boss no kay ang ato manggong kugihan o buutan nga panday mga boss kay every Sunday ra siya available. So nalipay sad ko para ako mismo makasaksi sa unsaon pagtrabaho ang ato ang gamay nga payag. So tara. 2,000 years later. Then mao to mga idol pag-abot nako diri sa ako ang gamay nga balay mga idol no. So gitrabaho na diay og sayo ako ang uyuan. So pag-abot nako diri is nakasugod na gyud siya then ako na lang gitiwasad ang iyahang gimasa para dili na siya mahasol og naog saka. So mao na nga ako na lang yung gidali dayon og mix ang maong masa niya. Ako na gyuning tubago ng ilang mga bautaan na bitaw mga idol no. Kay ningon magud sila mga idol ngano kunong sayo kay ko sa ako ang pagpahimo sa akong balay biska na ako'y gamay nga baby. Ako na gyud ang ginahuna sa makadaghan. Nga ako na lang yung hinahinayan while nagtubo ang akong anak. Ako na lang yung hinahinayan ang ako ang gamay nga balay. Intras gamay pa nga ako ang bibi, dili pa kaayo dako ang ato ang expenses. Ako na gyud siyang ginahuna sa makadaghan. Kay kung magadako magud ang ato ang bibi o ato ang mga anak, kay makadako sa dang ato ang expenses o panginahanglan dinhi sa ato ang pamilya. Medyo gamay ra man yang akong gamay nga balay mga boss. Pero at least naatay nakita og naagitay makatulgan. Kay dili man gyud ingon nga magpadata sa istorya sa ubang tao kay og ang uban magud ang atong paminaon ngano daw ingon ana ra kadako ang ato ang mahimo. Natural ingon ani ra man sad kagamay ang ato ang kwarta. Dili lang gyud ta maminaw sa ilang mga opinyon kay dili man sila mogasto og ilabi na dili sad sila ang mupuyo. So malipay na lang ta kay naatay gamay nakita ko kay gug kalipay ni mga idol kay amo ang magong balay sa una mga idol hangtod karon di ay dili sa una ang amo ang balay sa una hangtod karon mga idol kahoy. Mao na mga idol nga naning kamot ayo tag maayo para sa ato ang pamilya og aduna gitay makita para mahatag nato ang kanindot nga kinabuhi sa ato ang pamilya. O gilabi na mga idol og unsay naa sa imuha dapat makontento gayud ka di ka pwede magsuya-suya og di ka pwede manaot sa uban. Ang importante mga idol nagkasinabtanay og nagkahiusay ang pamilya. Og syempre di gyud na pwede maulahi ang Ginoo kay mao nay number 1 nga naghatag og dakong kusog kanato. So mao na to mga idol. Sakto kaayo padong nagita mo pauli. So naalang ko'y gamay share sa imuha. Musuporta ra na sila basta adunay resulta. So mao ra na mga idol og amping mo kanunay sa inyong mga biyahe, pamilya og sa inyong trabaho. So salamat og God bless kanunay. Unsa. Pilaragoy atik.